Maayong adlaw mga bata, karon ang atong pagatun-an mao ang gamit sa mga pulong, kinsa, unsa ug unsaon. Okay, kinsa nangutana sa tawo. Pananglitan. Una, kinsa ang imong higala? Si Nena ang akong higala. Ikaduha, kinsa ang imong ginikanan? Sila Mr. Andy ug Mrs. Ana de la Cruz ang akong mga ginikanan. Unsa, nangutana sa butang, hayop o panghitabo. Pananglitan. Una, unsa ang imong paboritong pagkaon? Adobo ang akong paboritong pagkaon. Ikaduha, unsa ang imong nadawat nga regalo? Robot ang akong nadawat nga regalo. Unsaon, nangutana sa pamaagi sa pagbuhat o pagdayag sa pagliho. Pananglitan. Una, unsaon man pagkaligo? Ikaduha, unsaon man pagpanutbras? Ikatulo, unsaon man pagpanghugas sa kamot? Ikaapat, unsaon man pagputol sa mga kuko?